Hello, maayong hapon. Nasad ni si Boboy, ang Bisayang gwapo. Duty na, duty. Ang inabuhi tani. Para kuan. On the way na, on the way. Pa kuan mo ni siya diri. Adong uli. Uli. Adong duty di ay. Panggabi ang duty, panggabi ang duty. Ano siya? Na oras, nag-traffic na siguro. Uy, si Konda ini Musta, anak ni Anhing ng Rosie. O Ryan, duty ka? Ay, duty o panggabi eh. Padong sa kuan. Padong duty. Padong sa duty. Traffic na. Traffic na. Ba? Oh. Duty na sad ko diri, duty. Ang inabuhi ta. Kay atay kuan para pangbayad sa balay, pagkaon, pada sa Pinas. Mao man ay routine nato nga naata diri mga kuan OFW. Bagong bayani kuno. Bagong bayani kuno. Ay, traffic. Mo ni siya karon first night nako duty ko. Padung pa alas 6 akong duty nya ang kuan mag alas 5:30 na. Lagway traffic ro unahan. Ay, salamat kay murag mingaw ang karsada. Sa mana yung ubang kuhan klaro eh. Yay, murag kuhan man, murag traffic man. Kaya ko pikas magi kay murag traffic. Ay, 12 oras. Hello mga taga Pilipinas, natulog na karon. Kaya alas 9:30 na. Ang uban apas gawas, nag-inom pa siguro. Yahay kayo. O mo na siya kang karsada nga padong ni diri mo ni siya sa Karama.
U-turn padung airport. Medyo dali-dali lang ta kay ay. Ano siya kasada padung sa airport. Now, makita ninyo ang kuan, ang dako nga photo frame. Ano siya sa Dubai, ang dako nga photo frame darato yan kana mo na siya ang kuan photo frame. Nga dako nga photo frame. Mo na siya. Mga amigo, mga amiga, kita man di ay mo na tumato siya ang the biggest picture frame. Mau kato siya, kita naman dahil naman ang dagat. Ano siya ang Wafi. We are approaching sa Wafi. Ano siya ang pyramid na forma. Narahayanan na to. Mana siya dia naik Carrefour Wafi City. Sawan sunanta Marlon E. Guzman. Marlon. Love song. Nana ka diri Carla sa kuan, ana ka Saudi. Maka ni uli sa Atua sa Dumanhog. So, hinaya na naganoy. Ano siya ang Algarhod Bridge toll gate. Nasa ni kuan sa Algarhod. Sa tumoy yan yan kuan. Ano ang kuan Dubai Airport. Siya. Mana ni dul na ta sa airport. Magsugod na tag trabaho 12 hours. na trabaho.
carrefour dire doon sa airport. Skillet. Ana pa right turn na ta. Terminal 1. Siya dari Smiley Meridian. Ni pasod na ko sa parking sa mga staff parking. Pasod na. Okay, sod na, nisod na, then parking. Parking na ta. Okay. Oh, mga amigo, mga amiga. Marlo. Ala. Bye-bye na, bye-bye. Saan man pagbalik? Duty na ko, duty na. Bye-bye. See you. Nila Squadro Arquilos. Mga bye, mga boy. Ay nila, musta mo diha? Okay ra ba? Sige, dili lang takutob mga higala sa sunod na pod. Daghang salamat o bye-bye.